To born again. To be born again. Ang pagpakatao, pag-usab, kung ikaw giredeem sa Ginoo, gilukat ka sa Ginoo, gikan sa unod, ngadto sa espiritu, mo ng mga tao na born again, mo nang gingon, ayaw na isilibrar na imong daan nga lawas nga unod kay nagkinabuhi kag spiritual. Mo na ang tinuod Christian is a spiritual life in Christ Jesus. Mo na atong karatulad diha sa tinuod lang. Mo bitaw na kinahanglan ma-born again ta. You must be born again. Except a man be born again, he cannot enter the kingdom of God. Bisan pa flesh and blood cannot inherit. Unsa man niyo pag-inherit, kung dili po ka ilisan, kanang adoption is to change. Diba? Asa mo mga adapt og bata? Kitsa may naka-adapt na diri, nag-adapt na ba mo og bata? Mag-adapt ang tao og bata, abi nimo asa? Sa orphanage. Kaya wa may mga ginikanan sila. Kung dagko na dito sa Boys Town, gusto kag dagko. Kung babae mo, sa Girls Town, diya ang tao mag-adapt. Unya, kanang adapt is, diya sa adoption, i-change man ko na sila. Munang ang mga mo adapt, pangutan sa to katong mo itagiya anang gitawag Boys Town, Girls Town, katong orphanage, mingon sila nga mag-adapt mi. Ang tagiyan nga, pangutan to. Unsa man na change sa ba yung kinabuhi? Yung maka-adapt ka og mga bas kanang barumbado day isog pa mangaway pa nimo abi kay dili nimo anak kusog kay mangaway, malas ka lang. Unang gingon magtan-aw gining mga adapt gani. Kung na change ba gina, mosad na si Jesus Christ. Adapon ba day ka kung wa ka na born again? I-change ba day ka kung wa ka na born again? Munang gingon, i-change ka aron mabalaan ka. Kay ang tanan nangalagad sa Ginoo mga balaan, kay ang makauban sa rapture mga balaan lang. Di ba? Wala na mga balaan. Mga balaan baka nang muani sa simbahan na ngayon nagpasaylo daan. Na ngayon na ba mo pasaylo? Manong mingon ko ninyo, ayaw gyud mo kanhi diri nga wa mo kapangayo pasaylo. Kaya nga naman yung giatubang Diyos nga balaan. Munang ningon siya kung niyani mo nangalagad di mo kalagad kay nga naman ang Diyos balaan. So magbalaan ta, labi na karong adlaw, Sabbath day, keep it holy. Usana sa napulo ka sugo. Sabbath is a sign between man and God. Morning adlaw ni sign kung ikaw iya sa Ginoo. Mao ni ang imuhang ilhanan. Nga ikaw iya gyud sa Ginoo, kauban gyud nimo ang Ginoo kung ang adlaw imong gi-honor. Nga diin labaw pa sa tanan, na-convince ka ba? Na-convince. Ingon pa sa Roma chapter 14 verse 5. Let every man be convinced nga do na gyoy adlaw nga lahi sa mga adlaw. Kay katong mga nag-ila na convince sa usa ka adlaw nga lahi sa mga adlaw, mao toy nagkaon sa Ginoo ug mao toy nagpasalamat sa Ginoo. Pero kung wa ka nag-ila, bisag unsaon pa na nimo nga pasalamat sa Ginoo, bisag dako pa na imong hamda diha kay bilang pasalamat sa Ginoo, wala na ila sa Ginoo. Kung makabasa lang ka sa pulong sa Ginoo, if you shall know the truth, mo na born again, changes and sin. Mo na ang iyang rapture road. Kabaw mo ng adoption. To put oneself in harmony with a change circumstance. Mga circumstances ni mo. I-change na. To make a more suitable. Nga matod pa sa dictionary. Aron mahimo yung kang suitable. Sana suitable. Sakto yun, di ba? Sakto yun nga ikaw gayon ang rapture ron. Sa ang pag-rapture, sa ang pag-suitable ni mo, pagani ka na born again, kanang twinkling of an eye, ma-change na ka itong mga nag-born again. Dili ka kasulod sa kingdom, ang gingon ni Jesus Christ, except a man be born again, he cannot enter the kingdom. Kunya, gi-explain pag yun ni Apostol Pablo, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Kung na-born again man ka, pero unod man lang gyapon na, ang imong gidala-dala, although wala na ka nagsilibrar sa imong unod, kay born again man ka, nagpakatao na ka sa Ginoo, niya ang pulong sa Ginoo, mo na imong gikinabuhi, aron mahingpit pag yun nga ikaw ma-adapt, i-change usa ka. In the twinkling of an eye. Diba? Mo gina ang gingon sa Bible. Ya gusto mo
Mo bitaw ng kanang adaptation is the act of process of adapting an inherit or acquired structure or function serving to fit a plant of animal for its environment. Muna yung gingon adaptation. Maka-inherit kita sa tinuod lang nangalagat na sa Ginoo aron ma-inherit na to ang promise sa Ginoo. Abi na mo say promise sa Ginoo, mo na atong inheritance. Nga kita mahimo liso ni Abraham. Nga makaapil ta sa land of promise. Ang promise sa Ginoo dalon ta dito sa kanang gitawag og New Jerusalem kay manaog usa una matapos ang kalibutan na una judgment seat of Christ mo na ang millennium year 1,000 years mo na ang marriage of the Lamb. We live with Christ within 1,000 years. Tanawa 1,000 years to ha. Samantalang ikaw luya na ka 50 pa lang ka. Ano maningkamot ta kay pagkatahuman ng 1,000 years, di ba? Kay kontra niya dito lang na sa Jerusalem kayo ang Mount of Olive mo na ang naugan sa Ginoo dito. Biblical yun na sa Mount of Olive. Kanang Old Jerusalem bungkago na kay naibag-o New Jerusalem ingon pa din sa Revelation. Mo bitaw nang kay naamata sa Pilipinas mo na gitawag kot apon ipadala ang mga manulunda sa mga sulok diri sa kalibutan upat ka sulok corner of the world. Pinamata, asa mata na corner. Ang kuyaw dag ma-corner patas kalibutan. Libutan tayo na din na yun kagawas. O bitaw na nga din, ang gusto sa Ginoo is kanang perfection. Wala si Apostol Pablo nag-wish good nga kita mahingpit ha. Di pwede nga dito mahingpit. Kaya unsay gingon sa James chapter 2 verse 10. Kung matuman nato ang napulo kasugo, unya nalapas itong isa, ang tawag na gyana malinapason. Kuyaw ang Ginoo mo nang di ta kalagad. Kaya naalan tayo lapas karon sa imo pagka-Kristohanon ron natuman na ba nimong tanan? Kinsa may nagtudlo nimo? Sila manggani wa nila natuman nawala maging kamaturan kay wa nay nagwali sila kamaturan gani giingon mangani di sa puno sa Ginoo sa Old Testament. There is no valiant people who tell the truth. Muna ang truth na depart sa ila kanato na ani morning kamaturan kung kisa may muwali ini munang iwali yun na po ni kaya alaot mapugi ko muwali basta muwali lang ko bahalag di mo mandut-dut di mo mandukol muna iyang gingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 1 sa tinuod lang ano nangalagat ta sa Ginoo mo ni ang ibutan si muna chapter 5. Basig kalimtan ng nimo ni ha mauni ang ato agya yung gipaningkamutan or groaning. Kabaw mo sa nang groaning, gimulo ba nga naghangyo ta sa Ginoo Lord, Lord, Lord. Kaloy imi have mercy on me labi na karon panahon na ingon pa sa Israel is extended mercy. Gi-extend na lang a little space of grace and a little revival. Tagaan patag gamay panahon ba? Mo niya kung gingon ninyo last days. In a moment na eh. Ingon pa niya sa 5 1 Corinthians or 2 Corinthians verse 1 to 4. 2 Corinthians chapter 5 1 to 4. For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, we have a building of God, and house not made with hands, eternal in the heaven. Ingon pa ni Apostol Pablo, kung ang ato ang kalibutanong balay or simbahan, malanay man, madissolve, mawala man, we have a building of God na atay building dito sa Ginoo. Muna ningon si Jesus Christ sa John 14. 6 man siguro, 14:4. Sugdan na nimo sa 14:1. Let not your heart be troubled, believe in God. Believe also in me. In my Father's a many mansion. Muna yung gingon din eh. Building of God, that house not made with hands, eternal in heaven. Walay katapusan dito sa langit. Sa verse 2, for in this we groan, nga
Mauni ang ato ang gimulo pa. Mo nang nianita dinhi kay gusto tay ni gusto ba mo ini? Mo ba ni inyo ang gipangandoy nganong ni ani mo diri nganong nangalagad mo sa Ginoo aron gayud baka adto mo anang balay nga giandam sa Ginoo. For in this we groan. Ingon pa ni Apostol Pablo, groan earnestly, desiring to be clothed upon with our house which is from heaven. Nga din naning kamot yun ta nga nag-desire yun ta nga kita masuutan ning atong balay nga diin gikan sa langit. Kining balay ba nga gikan sa langit. Mailisan ta sa verse 3, if so be that being clothed we shall not be found naked. Ingon nga aron kita masininaan, aron di ta makaplagan hubo. Pasig maingon na lang ng ubang mga Kristohanon. Sige tag-adto sa simbahan unya day. Wala tay labot hubo deta, wala tay robe of righteousness. Naked deta diya sa tubangan sa Ginoo, daya na mahibaw ang kinsa na naked. Kaning naked ra ba ingon sa Jerusalem sa Revelation is ashamed. Aulawan ta ba? Kamu daw, maglakaw mo diya sa karsada, naked mo. Di ba di mo maulaw? Kung mayo kag utok, maulaw yun ka. Pero kung di ka mayo utok, natural lang na. Muna kung ikaw na kay understanding about ining pulong sa Ginoo, munang gingon, maulaw yun ka kung ikaw naked. Muna yung gingon, aron kita dili makaplagan nga hubo. If so be that being clothed, kung kita man sininaan, aron dili ta makita nga hubo de mga Kristohanon. Sa verse 4, for we that are in this tabernacle do groan. Kay kita nga ni tabernacle kinahanglan mag groan ta groan. Maghangyo gid ba? Nga kung may mo ba ka ng groaning kinang magkilat kita Lord para atong sa Ehipto baka ang ilahang groaning is very cruel na gid ba, ilang bandage nga din. Naunsa naman iwa naman itay pag-asa ini mo na ito bagulbul sa mga tao nga din dito sa Ehipto nga mga matay lang sila hantod magtrabaho, diyan lang sila sa trabaho, mga matay, di sila papaulayon. Kung moabot na ang kagabion, diyan na sila papauliyon, pakanon lang gamay, di patagaan ug bugas, kay gi-control sa Ehipto. Mo na ang ilang hangyo. Sige sila grown sa Ginoo nga din sila pagawason. Luwason. Mo nang nai-redeemer si Moses. Nya nga to karon, ang atong redeemer mo na si Jesus Christ. Nga mao na iyang gingon, do grown being burdened, not for that we would be unclothed. Nga aduna gitay pagkabugat o kabugaton nga dili ta mahubo ba. Kanang maningkamot jud ta nga dili ta ingon nga di day ni tinuod atong pagka-Kristohano. Diyan na makita ba kanang mga tao wala na ning kamot o diyan na makita na kuligabot anang Great Tribulation. Kanang pag-twinkling of an eye, ilisan magita ng tao. Unya katong mailisan, diyan na makita ang wa mailisan. Mana yang giyon diri. But clothed upon that mortality might be swallowed up by life. Nga kini atong lawas ba mamortal, nga mortal lamyon na ni sa life. Kanang life nga gingon ni Jesus Christ, the eternal life nga di na ka mamatay ba kay life man nabay life mo bitaw na magisgot ganit tag life no moingon siyang mamatay manggid na appointed ta ikaw kung ikaw appointed once to die ikaw ra mo bitaw na si Kristo ni ani dinhi lukaton ta ni anang ato ang kamatayon kay nagpakasala ta kay bayad sa sala kamatayon kung magsige pagpakasala mamatay gyud ka ayaw ina nga magpalansang pa sa krus si Kristo kay wala na gayoy hala dingon ni Kristo bilang sa atong pagpakasala kapag-usab. Anang di gyud ta mo ila sa Ginoo. Abi no ang sala sa Israelite. Tulo lang ka buo. Kanang way pag-ila sa adlaw. O way pagtahod sa balay. O walay pagdaig sa pulong. Basta mawali lang hawa na mao na naman to. Ang mga pulong wa gyud nila tagda ba kung unsa tong pulong. Kay sao ang nagwali man God is anong gitawag og kanang deceive or lie or empty words ba? O bitaw na ang Ecclesiastes chapter 12 verse 10, a preacher sought kanang acceptable word kanang akseptahon gyud sa tao nga pulong ba
Kung sa may aksip taon sa tao para karon ninyo mingon gyud ko nga ayaw gyud ninyo biyayeng adlaw. Kay kanang adlaw mao na ang adlaw sa Ginoo nga ang Ginoo nagbantay nato. Kung wa kay adlaw nga gihatag sa Ginoo, imbis kanang adlaw mo na ilhanan ingon pa ni Jeremiah is a sign between God and man, a Sabbath race. Pero kanang Sabat dili nang Sabado ha. Dagan man gyud nagtuo nga dili kanang Sabat is Sabado. Ang meaning sa Sabat gingon sa Biblia pahulay ba? Pahulay dia sa Ginoo ni dili na pahulay sa kalibutan kay kinimpulong sa Ginoo mo ni iyang mga tingog, mo ni iyang gusto. Dili nang gusto sa tao nga di kanang Sabat is Sabado. Kanang adlaw Sabado ang tao may nagbuot na. Di ilang gibutan ang Sabado kay ngano man dito. How do you know nga Sabado to sa ilaha? Ang ilang Sabado sa ato Domingo man. Yung mingon sila sa first day, ayaw na hisgutan ng adlaw. Basta ang importante, nagpahulay ka alang sa Ginoo. Kay mo na yung gingon, come after me, I will give you rest. Ang problema diya kay wagyud ka. Nagpahulay. Kung saan mo pagpahulay, gitagaan tagpahulay, aron ang Ginoo tahuron, pinaagi pagsimba, mo nang dingon si Apostol o si David, nagingon, come and worship me. And, matod pa niya, honor and glory and praise. Sing unto God. Mag-awit dito sa Ginoo tungod sa iyang pulong. Matahong yun yung pulong. Diba? Pakayong dito nga ama o ba na Ginoo rapturon? Ang qualified sa rapture is to katong born again. Siyempre, di man ka makaingon nga ikaw rapturon lang. Ngawa man gani ka na usap. Nga, unsa ang pag-usap sa imo? Ngawa man ka na born again. Kung saan mo pag born again, kay nga naman, wa man mo tumana ang sugo, nga diin kung si Kristo namatay, ikaw pod mamatay, ingon nga ikaw gibaptismuhan sa tubig, siya gilubong, ikaw pod gilubong sa tubig, kung nabanaw siya, mabanaw pod ka. Munang gingon, resurrect ka. So therefore, sa diyan nga nabanaw ka, kung siya tawag nimo, born again. Ano mo awit ang born again? Just like Jesus said, born again. Mo na nga gusto sa Ginoo nga diin kita i-redeem, i-adapt, and to have a position kanang gitawag og inheritance. Mo bitan iyang gingon ha. Sa Revelation chapter 3 verse 15 to 24, doon na siya gisulti. Kining revelation, abinin mo, baliwala lang sa mga tao. Anong gibutang sa revelation? Because ang Ginoo nag-reveal kang John the Beloved. Mismo ang Ginoo, dili si Jesus Christ, dili ang propeta, dili ang mga preacher, dili ang mga manayang gingon. Mismo ang Ginoo nag-reveal, mo na gitawag reveal. Kung sa'y gi-reveal sa Ginoo sa Revelation chapter 3 verse 15. Ang iyang tambag, muning last tambag, muning final words iyang gingon. Sa 15, I know thy works, that thou art neither cold nor hot. I would thou wert could or hot. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Tanawa. Ako nasayod sa imong gibuhat, og sa imong kabugnaw, og kainiton. Di ka mabugnaw, di ka mainit. Ikaw, bugnaw o init lang. Mo kana mabugnaw, mo init, mo balik, mo dasig, ana ba mo niyang gingon na giribela. Ngula na mga tao, mabugnaw, mo init, madasig na po. Ano man maluya na po, dili na po atong simbahan. Mo nang gingon, kay baw ang Ginoo na. Nguna na mga tao mabugnaw, mainit. Nguna na man ka mabugnaw, mainit, kung sa iyang gingon isuka ko ikaw. Kay ngano man ang tawag anang mabugnaw, mainit, mo nang gingon, bisag di ka mabugnaw, di ka mainit, o mainit ka, o mabugnaw ka, ang tawag na lukewarm. So then, because thou art lukewarm, kanang mainit ka, mabugnaw ka, o lukewarm lang ka, di ka mainit, di ka mabugnaw ka, nag-usap-usap ba imong pagpangalaga sa Ginoo? Neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Isuka ko ikaw, gikan sa kong baba. Munang gingon mga, huway lami ba ka na? So maniwi, wak manilami.
usay ang tao ganahan jud nag-init kayo. Ang tao ganahan po na ugan kanang lukewarm, mo nang giingon ang Ginoo di ganahan ng lukewarm. Mo na yang hinungdan sa verse 17 ingon pa niya, because thou seest, tungod kay ikaw mingon, I am rich and increase with goods and have need of nothing, and knowest not that thou art rich or rich. Rich, ang siya tawag ini W-R-A, rich. Makaluloy ba? And miserable, and poor, and blind, and naked. Muna yung gingon. Ikaw mingon, kwartahan man ko, blessing sa Ginoo, kanang mga dato, kusog kayo mingon, yung hani, wa si kabawbog, may pulungan niya. Mingon sa dato, man ko, walay kulang na ako, kinangalagan man ko sa Ginoo. Nga siya kabalo di ay, kanang mga dato is mga alaot di ay. Mo bitaw na sa tinuod lang, ang gipili sa Ginoo, mga pobre. Anang pobre ba? Kaya gusto na ang pobre, naara diya, kung gusto ba siya o kulang ba siya, mangayo siya. Kung kulang siya nga gusto siya, mangayo siya. Ang kulang nga di mangayo, mo nag-iingon. Wala yung tambag diri sa verse 18, ingon pa ang Ginoo, I counsel thee to buy of the gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. As, verse 19, dugangan na ito ni, as many as I love, I rebuke and chasten. Be jealous, therefore, and repent. Wana, be jealous, therefore, and repent. Kay kinsa to yung gigugma, iya tong gi-rebuke. Sa tinuod lang gusto sa Ginoo nga mahimot tag anak gyud sa Ginoo. Mao nang gi-rebuke ta niya. Mo nang dapat magpa-rebuke ta sa Ginoo. Kasi yang giingon sa Hebrews chapter 12, kanang rebuke is chastening ba kanang pagbadlong. Hebrews chapter 12 verse 8. But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards and not sons. Tanawa. Kung kamo walay mga pagbadlongs nga diin partakers man ka mo, kanang mo gusto mo anang rapture nya wa mo badlonga, sa tinuod lang mga bastard ng mga tao. Abaw mo sa nang bastard. Anong walay ginikanan. Manang giingon dito sa another term is illegitimate. Mo na nga i-adapt ko na siya aron ma-legitimate. Kuan ka ba, ma-legal yung ka nga anak ka sa Ginoo. Mo na nga ginapadlong ta. Ang iyang gigog mayngon sa Revelation, as I love, I rebuke. And chasten. Be jealous therefore and repent. Magmainiton ka ug mag-usab ka. Kay gina-rebuke yun na sa Ginoo ang tao, rebuke yun na kay walay rebuke gani, wag yun kay pagbadlong. Wala ginabadlong tagyod mo. Wala mo mga suko na ko kaysa tinuod lang. Wag mo na suko na ko dito sa Ginoo mo. Ako naraban ang naagian ha dito sa bukid. Dunay nasuko na ko. Giaway yun ko niya. Akong gingon di ko mangaway nimo, kay kung mangaway ko nimo, piligo ko kay dagang kayo mo diri. Di ko taga diri ni ani ko aron pagwali lang sa pulong sa Ginoo. Kung musupol kay ni pulong sa Ginoo, di ka mo tuman ang Ginoo ni kalaban sa tinuod lang pagkagabi amat kinakong misis saksi man gyud ni. Nawad-an sa mayo pang-isip. Mo to niingon ang iyang anhan, mo na kay nisupol ka kang pastor. Niingon si pastor nga dili ikaw nisupol kang pastor, sa Ginoo ka. Mo nang hinungdan murag nagyaw-yaw kanang murag kanang sira ulo gyud ba. Glory to God kay karon friend na sa Facebook ni Mrs. Nakaingon ko na ulian na siguro. Kung kini ganing nga ay gamay gani diferensya kanang pinaagi sa pas mo balik-balik di na.
Kung naulian na, nakontrol lang siguro sa tambal o sa iyang mga hunahuna. Pero kung moabot ang panahon, mubalik yun na. Muna na mga espiritu sa ni Satanas mo bito na nga dili ako inyong kalaban ang Ginoo, kiningkulong sa Ginoo akong gisulti ninyo. O bito na kung gusto mo ma-caught up, if you want to be caught up and have a part of rapture, kanang naa kay bahim sa rapture, usap ko ka sa rapture, gusto ba mo ana? Muna itudlo na ko sa inyo, dili ta pwede nga di magsige na natagpaabot og rapture nga way ka matururan. Muna ang Bible nag-ingon, una, be prepared. Kay kanang rapture is the coming of God o Christ. Muna ang second coming. Dagay nagtudlo nga diin ang rapture is not a second coming. Lahi po ng second coming. To katong second coming, mahimo na tong coming. Ikatulo na to kay nga naman, ikaduha mang pagpakita ng Thessalonians. Ikaduha niya pakita ba? Nga naman, kaya nakita naman siya sa mga tao. Every eye shall see, yung anong gingon, mismo si Jesus Christ at the clouds. Mo na yung gingon dito sa Acts chapter 1, verse 11. Katong si Kristo gani nga, nisaka sa langit. Giinan sila ang mga disipulo sa mga manulunda, mga taong Galileanhon. Bisaya lang na ito, kaya wako kami mura sa English. Tao mga Galileanhon, nganong man kamo naghinuktok. Nagsige sa nagtanaw samtang si Kristo gikayab dito sa langit. Gikayab siya sa panganod ha? Panganod ang nagkayab niya. Kanang Christ nga inyong gitanaw nga gikayab, gisapwang sa panganod. Mao lang gyapon na iyang pagbalik sa pwangon po sa panganod. Mao na nga si Kristo sa rapture nga giingon nila ngadto sa panganod kay the same manner iyang giingon sa Acts chapter 11. Mo nang ikaduha niyang balik, akanang second coming ilang giingon ambot kanusa ng second coming. Asa nila matukma ng second coming ilang giingon, which is kanang second coming is mo nang rapture. Una mo balik si Kristo usay giingon sa Matthew 24 verse 29 and 30, immediately after the great tribulation. So mo nang moingon ko ang rapture is post-trib. Why bali nang di ta kakuha na ng post-trib, mid-trib, pre-trib. Ang importante, ma-change tadaan. Kaya unsaon man pag-rapture kung di ka ma-change, unsaon pag-change mo, wa ka na po naging. Magsige lang tag-Kristohano nini. Uyugon ra ba ni kalibutan? Ingon sa Hebrews chapter 12, once the Lord will shake the earth, kas iyag yun yung uyugon ang kalibutan. Aron ang dili mauyog, ang mga tagak. Basahin ninyo sa Hebrews chapter 12 na verse 28 man siguro to 30. Aron ang dili mauyog, magpabilin ug ang mauyog, awa na nangatagak. Mo nang giingon, it is a fearful things to fall into the hands of the living God. Kita nata sa hands of the living God, in the palm of God. Nata sa kamot niya, bagisakwang ta. Niya, delikado nga butang kung mahulog ka. Kaya uyog na niya. Munang gingon sa Hebrews chapter, sana basta, it is a fearful thing. 10:31. Muna yung sa lisod nga mga butang, huyaw, delikado kung mahulog ka sa kamot sa Ginoo. Tanan mga Kristohano ni Dawat ng Kristo naana siya sa kamot sa Ginoo. Ang problema kay uyugo na ang mga hulog ka. Bobitaw na nga ang mga pastor maunay mulig-on ninyo. Bahala gamay ra mo basta ligon. Magusa man ang dagan niya di ligon hulog lang gyapon, di ba? Tuwa ko na ning kamot ang pastor gyud sa tinuod lang is ang ilang wali ingon pa sa Colossians chapter 1 verse 27 28. Colossians chapter 1 verse 28. Whom I preach is a warning. Whom I teach is a warning that the man of God kanang makabantay ba. Warning lang niya akong wali ninyo. Kung dili mo to, huwag ko'y mahimo. Basta ako nagwali is a warning lang. Tanan warning ni kinisulat naman ni. Pahinumduman ta mo sa tanan mga gisugo sa Ginoo dire. Mobita na kung gusto ta mahimong usa sa hakot apon sa Ginoo rapturon, una sa tanan prepare. Mo nang gingon sa Amos 4:12. I do this unto you, O Israel. Giingnan sila una. Mo na yang gingon dito
Sa Amos chapter 4 verse 8, therefore thus will I do unto thee, O Israel, because I will do this unto thee. Prepare to meet thy God. Kung sa mga buhaton sa Ginoo, kung basahon nimo ng Amos chapter 4, doon na manggoy buhaton sa Ginoo sa tao dito sa ilaha, giinan sila, pangandam lang mo, kay nga naman mo, ani ko aron silutan tamo. Silutan tamo, pangandam, yun mo, pangandam. Kung sa may buhaton nila, mangandam sila, nga di sila maapil nga masilutan. Manang giingon si Jesus Christ, giingon ni Jesus Christ sa mga parasyo, mga eskriba, alaot ka mo mga parasyo, mga eskriba, kinsa kayo magkapagawas ninyo sa kapungot sa Dios? Kinsa daw, kaya nga naman, gipamatay naman nila ang mga propeta, ang nagwali. Mismo si Jesus Christ nagpatunay sa pulong sa Ginoo, gipatay pa yun nila. So kinsa magpagawas nila? Labaw pata. Kinsa may magpagawas na to, kinsa may nagwali nga di aron kita makagawas ini, aron makabantay ta kay ngano man. Gani sila giingnan, I do this unto thee, O Israel, prepare to meet thy God. Mabitaw na si Jesus Christ unsa iyang gisulti diri sa dihang nga natawo siya. Nagkinabuhi siya diri, unsa iyang giwali mo na iyang gingon. Sa John chapter 7 verse 6. Then Jesus said unto them, my time is not yet come, but your time is always ready. Ang iyadang panahon, dili pa. Mao, akong time, ang iyahang gingon, akong panahon, dili pa. Muabot. Pero kamo, ang inyong time, kinahanglan, always ready. Diba? Watch and pray. Kay, wag ta mahibaw, twinkling of an eye, deep in the night, like a lightning. Like a lightning, kanang kalit lang ba? Unya, twinkling of an eye, pilok lang. Nya, tip in the night, pag ito kabaw, kano sana muabot ng kawatan. Manawon sa itong buhaton, mabita itong 10 virgins, ang 5 ato, wala, baliwala lang nila, wala nila tanawa ilang suga, nga di kalahutay. Nawadaan sila suga, katong meaning o napaong ilang suga kay wa na gas. Ang meaning sa gas, nagkingon sa Bible, spiritual is, wa na sila pagbati, iba? Wanang wa na nisiga. Ang ilahang mga gitawag og willingness, ang ilang preparedness or ang ilang readiness, kanang ready na sila ba? Dili na sa ilawa, sa ilaha. Mabitaw ng ang Amos, nagkingon prepare. Kaya mubalik ang Ginoo, naa sa ibuhaton. Unya sa John chapter 7 verse 6, always ready. Sa 1 Corinthians, ingon pa ni Apostol Pablo, chapter 8, sa 2 Corinthians chapter 8 verse 12, for if there be a first, a willing mind is accepted according to that man hath, and not according to that man he hath not. Matod pa niya, kung doon na may makauna, ang makauna lang ha, accepted ni. Kita mo ito yung makauna, nga di niyang buhaton with a willing mind. Ang Ginoo nasayod kung ikaw willing ba ma-rapture. Willing ba ka nga makut up ka? Muna yung gingon is accepted. Ang dawaton sa Ginoo katong dunay willing heart and willing mind. Mo man natong unang panahon, muna yung gingon dili na sumala kay wala ka wali. Giwalian ko ka. Muna gingon kung ikaw ni ani dinhi, dili ingon kay wala man ko Ginoo nimo tagay mo nang di ko kanin ay uban ako nadunggan atong unang panahon baga wa man gyud sakyanan, wa man gyud pamiliti, pero day makaadto sa mga happy sa uban, makaadto sa trabahoan, pero sa Ginoo di kaadto. Inya mingong Kristohanon, mingong masuko pag yun ingnon nga ikaw dili maluwas, perting suko ha. Unya kung mingong ko nga din wa gani ka kaanhin dinhi ngadto pa ka. O mo na usa ka butang nga din dili willing. Mo na ang willing yun ayang gingon. Mo na gingon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7 and 8. Ingon pa ni Apostol Pablo, every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or necessity, for God loveth a cheerful giver, and God is able to make all grace abound toward you,
that ye always having all sufficient in all things may abound to every good works. Mo na yang gingon, makahimo man ang Ginoo paghatag nimo grasya, di ba? Mo nang gingon sa matag tao daw kinahanglan ang iyang purpose in his heart, na ay purpose sa iyang heart ba? Nganong ni animan mo diri unsa may purpose ninyo sa kasi ang number one is aron ang Ginoo mutabang nato, di ba? Ang number one nga din ang Ginoo atong pasalamatan. Ang number one kay ang anak ta sa Ginoo. Ang number one nga ang Ginoo mo ay magagayad nato bisan asa ta mo adto. Unya ra deta mo ngayog tabang sa Ginoo nga matod pa niya there will be a no remedy. Nga moabot na gyud wala na remedyo. Moabot na kanang kusog, kaning kusog ninyo karon kining time na to karon gihatag ni sa Ginoo para mangalagad na ta sa Ginoo. Kung kaniadto wa pa may nagsulti ni wa may nagwali karon wingon jud ko ninyo. Nga din ang inyong time, ang inyong higayon ihatag na sa Ginoo ang inyong kusog. Anang inyong kusog dili nang kusog nimo karon nga gibase sa pagkaon nga kusgan nang ka kumakakaon. Ang hatag og Ginoo kusog nimo gitagaan kag kusog nga muani ka pa dinhi, dili pa ka pilay, dili pa ka kapoy, dili pa ka laay, dili pa ka masakiton ani dinhi. Mo nay buot pasabot sa Ginoo kanang kusuga kay last days na ni ron. Mo man akong gipangayo Lord tagaay mig gamay panahon. Kaya nga noon, sa diya nga nag-abot ang panahon nga dahil ang pandemya niabot na niya ang mando sa gobyerno is katong gingon nga ECQ nga di napagawaso. Umubita na nga di nangayo ko sa Ginoo Lord ayaw lang in taon kay wa pag yun may mahingpit. O mo na ang Ginoo di gyud mo atag time nga din kita dili kanhi. Samtang napay time pero mo na yang gingon a little revival in Ezra chapter 9 verse 8 and 9 showing ang Ginoo nag-showing na sa mga remnant ha katong nang hibilin ba nga wa gyud nagpadani ning kalibutanan ni wa nagpadani sa mga poler kanang mga bright nga mga magwawali kaya binyo kanang mga poler kanang mga nag-interpret sa dictionary mga poler na mga bright na wa mo nadanian na mo bito na nga gipili sa Ginoo ang way kaalam aron pakaulawan ang mangyalamon. Muna nga ako, glory to God nga way kaalam, pero aduna ko'y kanang kaalam sa pulong sa Ginoo. Muna di ko maulam mo ali. Muna ang purpose dapat sa imong kasing-kasing. Adunay purpose imong kasing-kasing. Anong yani ka di number one? Say puro number one. Number one manitanan ba? Wala may ikaduha ini. Ayaw yun himuha nga ang Ginoo ikaduha. First of all, seek ye first. Manang gingon the kingdom pangitaon nato ning kingdom pangitaon kay wa pa gyud ni nakitaan nya kay di mata makasulod sa kingdom o nakaplagan nato ning dalan padung sa kingaran sa Dios ha. Manang gingon di ay aron makasud sa kingdom ug God unsa matong buhaton. Nakaplagan nato nga magpakatao dita pag-usab. Ikaduha aron perfect o mahingpit gyud ta makasulod sa kingdom of God, iya pa ditang ilisan. Siya may muwilis. Kita mo ay magbago. Mag-born again ta, aron mailisan ta. Aron mahimog yutang, maka-inherit mo na yung gingon. Dili ni grudgingly, dili ni pinuksanay. Dili grudgingly niya. Gipugos gyud ka, bala ka diya. Dili ni necessity, gikinahanglan gayod. Kung dili, kung ikaw nahigugma sa Ginoo, kaya ang gihigugma sa Ginoo, katong nahigugma lang niya. Muna gingon na pusto ani sa Mr. David. Kung wala ka na higugma ka sa Ginoo mao na ang judgment sa Ginoo kung i-deny nimo si Kristo, labaw pang i-deny ka sa ni Kristo sa iyang amahan. Abi no si Kristo abi mo tuwa sa tuog kamot sa Ginoo. Kung sa iyang gimo dito nag-intercede siya. Nga naghangyo pud siya sa tuwa ba mao na mga tao nga nagbasa nagtuman sa mga sugo nga imong gisugo sa tuwa. Mao na kaluy na sila amahan ko. Muna ibuot pasabot kung imong tan-awon, i-figurize nimo og tan-awon nimo sa gibuhat ni Kristo dito sa langit. Nag-intercede siya. Kung si Satanas nag-accuse, si Jesus Christ nag-intercede, nag-intercessor ba? Ako po nga pastor, mga intercessories kami, nag-mediator mi ninyo ug diha kang Kristo
nga mao ning pulong akong i-explicar ninyo kay si Kristo mo nang pulong. Kung nakailala mo ni Kristo, ang tinuod ngalan ni Kristo is the Word. Ano sa John chapter 1 verse 14, and the Word become flesh. Kinsa nang flesh? Si Jesus Christ. Girap yung pa sa Revelation nga gibalot og lampin nga napuno og dugo. Nga maunang pulong yun sa Revelation. Kinsa matong gibalot og lampin nga napuno og dugo. Mao na si Jesus Christ. Una siya gidala dito sa lubnganan. Balot pa siya napuno sa dugo kay nakadugo man si Jesus Christ. Aron katong dugo gayon bilang tao nga din gihugasan na ang atong mga sala. Mabita na iyang giingon according to the purpose of your heart, ha? So let him give, not grudgingly, dili ng pinugos or necessity, kanang importante, kundili, for God love at cheerful, kanang malipayon ka ba? Kanang malipay ba ka mo ani diri sa simbahan? Sabi niyo, ako, dako kayo kung kalipay, basta makasimba na ko. Bala ng Ginoo, kaya mo man iyang gingon. Basta, wani ko din mo na maming kulog, wani ko din aron pasalamatan tagyo ka. Kung mangayo pagyug ko nimo, kung kanang labaw sa tanan, kining adlaw, ako maning gitahod, nga mo ni mong gibuhat, mo nang dili ko angay maadlo, kay nga naman, mo man promise sa Ginoo nga ilhanan gayon, ug labaw sa tanan, naadlo ko, nga ako dili makaani, karong adlaw, ug di ko makasud sa balay sa Ginoo, ug labaw sa tanan, mahadlo ko kung dili ko kadungog sa pulong sa Ginoo, kay unsa man akong buhaton. Mo nang giingon sa Malakay chapter 4, ang mga taong mga nahadlok sa Ginoo is a jewels. Jewels niya ba? Basahin niyo ng Malakay chapter 4, the last chapter of Malakay. Ingon ana ka importante itong mga tao na hadlok sa Ginoo. Ano ang atong kadlukan nga din kanang dili ta mo ani dinhi, dili na niya motubag ang Ginoo. Mo nang giingon nga si kita nangalagad sa Ginoo niya. Dili deta mutuman sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nasayod ra ba kung kita tong nangandam? Ug ang willing kanang willing kamo nahibaw-an mo sa Ginoo, kita nahibaw-an ta sa Ginoo. Ako gani mo kayo ko Lord, ikaw nahibaw gyud ka Lord nga di na ko gusto gyud ko nga malangit. Mo bitaw na nahadlok ko sa Ginoo. Mo na nga pag-abot gani sa kuan pandemya nga wala na perting hilat gyud ko sa Ginoo, bagyo ko laing gibuhat nga hantod lang malinaw ko na huna man pinaagi sa pulong akong nabasahan gihatag niya sa kuha. Mutong naglakaw ko unang Domingo nga gibawalan gayta mo ang uban natural kung wa mo diri kay naa may gingon sa Roma chapter 27 man siguro to o sa 9 chapter 9 Roma chapter 9 verse 28 di ay nga diin gituyo to sa Ginoo i-cut off ang righteousness kan buhat nga righteousness ba ang pagsimba kung naitabo to nganong makaigo Lord nganong naitabo man ni nga din di ba mo man gyud imong adlaw nahitabo mo tong Roma dahil dito ko nakabasa ug nakasabot sa Roma chapter 9 verse 28 nga iyang gi-short o gi-cut off niya ang righteousness for the short work nga buhaton sa kalibutan. Mao na ni atong short work gamay na lang ni mo bitaw na iyang giingon nasayod siya sa mga tao nga nagabuhat nga dunay purpose iyang kasing-kasing. Unsa may purpose gyud sa kasing-kasing? Yang Ginoo nasayod ana who are prepared and ready and willing mind and heart. Sa Exodus chapter 35 verse 4 and 10 kaniadto pa na abi nimo sa tinuod lang walay mga pulong gipangwali karon sa simbahan nga ingonini kamura. Mo na nga din nangayo ko sa Ginoo Lord unsa pa man mga pulong amo pagabuhaton o mo ni ipaibalo sa inyo. Amo na aron kamo dili angay mahadlok kay ngano man ang tanan nga mga gisulti diri kinahanglan may bawa nato kay kini dili ni baka tinuod jud ni manang naipulong diri God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent nga usbo niya ni iyang gisulti. May sulat ang naisulat dili na makuhaan ug di na madugangan. Manang giingon do not diminish a word. Muna yang giingon diri sa Exodus chapter 35 verse 4 to 10 ingon pa niya kang Moses
And Moses spake into all the congregation of the children of Israel, congregation saying, this is the things which the Lord commanded, saying, mao ni ang pulong o mao ning butang nga diin gisugo sa Ginoo nga nag-ingon siya sa verse 5. Take ye from among you an offering unto the Lord. Whosoever is of a willing heart, let him bring it an offering of the Lord, gold and silver and brass, and verse 6, blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair, and verse 7, ram's skin dyed red, and badger skins, and shittim wood, verse 8, and oil for the light, and spices for anointing oil, and for the sweet incense. Sa verse 9, and onyx stone and stone to be set for the ephod and for the breastplate. Sa 10, and every wise-hearted among you shall come and make all that the Lord hath commanded. Kanawa. Kini mo ni ilang gibuhat at una kay magtukod mangsulag kanang tabernacle. Nya sa tabernacle nagkinahanglan sila materyales unya katong mga tao na amang sila mga materyales nga gikan sa Ehipto ilang gipangkuha kay gihatag man ni Paraon naladalanan yung gustong dalaan kanang na-achieve ninyo kuana ninyo. Dalanan ninyo, gihimo to sa Ginoo sa iya sa una-una ni pero kay ang Ginoo may nagdumala ka. Pero kung sa iya una-una mo to'y buhaton sa Ginoo, mo to napagawa sila pero napakita sa Ginoo ang gahom. Mo na nga din kung magtukod sila simbahan mo ni ang ilahang mga tulumanon kung magdala man mo gold para magtukod. Kanang dunay willing mind, ang willing heart. Ayan ang kuna ka dato ka nya di kay willing. Mo na yang gingon, and every wise-hearted among you shall come. Kung doon naman gyoy, kanang wise nga heart ba? Maayo nga heart, maura na mo ani din Kung ikaw ni ani din kinahanglan kanang wise-hearted ka. Kanang with heart ba? Diba? Love the Lord with all your heart. Dapat kanang nakay heart. Kung sa man ang heart, kanang pagbati sa kalag. Ang mind, kanang pagbati sa lawas, way laing ginauna, lawas lang, pagkaon lang, sinina lang, unod lang, kalipayan lang ni kalibutan man ang mind. Mao na ang kalaban sa kalag, mao na ang mind. Ang pagbati sa kalag, mao nang heart, dapat aron mo bati ang kalag, kinahanglan ang heart. Mao na yang gingon, love the Lord with all your heart, with all your mind, with all your strength, and with all your soul. Ang sao man kung wala kay heart, ang Ginoo na sayod ra ba natong heart? Itong pagbati ba? Mubati kayo ta og paghigugma. Mubati kayo ta og kanang kaibog. Mubati tag kasina, mubati ta di gyud ta mubati diha sa Ginoo. Usa itong bation diha sa Ginoo. Kalipay. The joy of the Lord is our strength. Kinahanglan ang kalipay aron ang kusog sa Ginoo ihatag nato. Manang kumuani ta dire, maglipay ta. Malipay ba mo kumuani mo dire? Amen. Anong late man lagi? Anong gingon sa Ginoo? Judgment na. Kung sa gingon sa Psalms 127 ba, verse 1. Verse 2 ban siguro to. Matod pa niya, if I wake up early and sit up late, vain, kawang, dili acceptable. Muna karon wingong gyud ko ninyo, samtang napay time ta, buhatan. Tutag sa iyo man ta manguli. Kung sa gibuhat nimo dito nganong nakadugay na sa imuha, balik ka lang na. God first, di ba? God first, God first. Ug mangayo sa Ginoo, muhilag yung mayo. Uya kung ang Ginoo mangayo nato, di gyud magtinuod. Di ba? Kung nalaman na, di ba? Kung atong unaw na, kung ang Ginoo pag magyaw-yaw, magbagulbol, o ganang Ginoo pa nga mamuyboy, maayo mo ka mangayo na po. Kung ako'y musugo ni mo, dili ka, mutuman, mamamita na iyang gingon na lang dito, wala siya na muyboy,
Wa siya namugos. If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall what you will, it shall be done. Maura na, mahitabo na imong tanang gipangayo kung mutumon ka sa sugo sa Ginoo. Kung dili, kung nagsimba ka lang, aron tagaan ka, dili na ihatag sa Ginoo kung di nimo tumanon ang iyang sugo. Sa may iyang tumanon, kung sa matong tumanon, a willing heart, a wise hearted shall come unto me. Kung doon na may mga wise kita, sa tinuod lang mga wise kita, di ba? Kaya nga naman, ang Ginoo matong saligan. Wa matay, mahimo kung wala ang Ginoo, di ba? Wa ba mo kahibaw, ana? Wala ba mo wisdom, ana? Dili ba mo wise, ana? Nga diin kita, tanang din sa kalibutan, tanawa to, presidente, atong una, pagsugod pa lang, kung sa iyang gingon, ako nag-monitor man yung kuningon pa siya. Wala na tayo mahimo ini, ang Ginoo ray makahimo ini. Pagbuot na daw ni sa Ginoo, siya mismo nakaingon. Tanawa to nga pong YouTube. Pirmiro, katong repentance. Mismo siya. Nihilak nga din. Wag daw siya mahimo. Wala, watay mahimo kung wala ang Ginoo. Subo sa kinanglan. Magbaton tagwiling. Nga matod pa niya, sa 1 Corinthians, as a Chronicle, 1 Chronicle chapter 28 verse 9, and thou, Solomon, my son, know that the God of the Father, and serve Him with a perfect, napay perfect, heart, and with a willing mind. For the Lord search all hearts, and understandeth all the imagination of the thought. If thou seek Him, He will be found of thee. But if thou forsake Him, He will cast thee off forever. Kung imong pangitaon nimo siya with a willing mind, a willing heart, makaplagan nimo kung dili, mo na kung yani ka dinhi kana imo ang pagsimba dili na acceptable, di mo tubag ang Ginoo bisan asa kamuat ko. Dabaw sa tanan, abi nimo kung nangalaga ta sa Ginoo, nagtrust man ta sa Ginoo, mo na nga imong health maayo na. Mo nang wingon ko ninyo, ang inyong kusog ug ang kusog nga gihatag sa Ginoo lahi makabaton mo kusog nga di mo maluya nga samag mga inikabot sa tiguang mawad-an nagkusog di na halos kalakaw dinhi because nga ang kusog manggod wala nila gipangayo sa Ginoo nga maayo lang mukanta nga din nga ang kusog mo ang Ginoo. My strength is in you, Lord, my hope is in you, pero di ay naluya ay nga naman wa man nila tumana ang gisugo sa Ginoo, which is ang Ginoo malipay unta. Ingon pa niya sa Nehemiah chapter 10, the joy of the Lord is our strength. Mo na sultihan ta mo lay akong kusog karon kaysa kusog nga din ang nagbase sa kusog sa tao, pagkaon lang di kakaon walay kusog. Mo nang nanarbaw ang tao kay kusgan. Pero kung mutuo ka nga ang Ginoo mo ang kusog, nag-iya sa kusog mo na ang tao kung dili mo tuo mo na gingon ang iyang kaugalingon luya. Mo nang gingon sa Proverbs chapter 3. Basahan ninyo Proverbs chapter 3 verse 5. Kung unsay may tabo sa imong lawas, kung musalig ka sa Ginoo, dili ka magsabot sa imong kaugalingon, understanding, sa tinuod lang kung mutras ka sa Ginoo, ang imong bukog kusgan, ang imong lawas healthy. Although na may mga gitawag o kanang allergy tungod sa pagkaon, pero ang imong kusog ba kanang ang Ginoo mo ay naghatag ana, di ka maluya, pamaulan ka lang, mubati lang kag kalintura pero lakay kusog. Mo bitaw kung kalintura mo kaon mo maayo, kaon din mo maayo kaya ang atong kusog naarabas sa pagkaon. Pero kung ikaw nagsalig sa Ginoo, mo nang gingon anhigid mo diri kaon mo pulong sa Ginoo, aron dili na magdaog ka ng gitawag og balatian. Mo bitaw nang gingon ni Apostol Pablo, mo na hinungdan magkasakit mo, maluya mo, mga matay mo, kay dili man mo takos mo ani mo diri. Mo nang gingon sa 1 Corinthians, abot anang communion, mutik lang mo communion. Kanang communion dili na literal kanang pag-ani nato diri, mo nang pag-communion nato diya sa Ginoo. Mo naging nandaan si Solomon. Naisulat ini, my son Solomon, know that the God of your father, serve Him with a perfect heart. Alagara, pinaagi sa hingpit nga kasing-kasing o sa
willing nga hunahuna mo na kung willing kay importante gyud ang willingness ato ha. Aron kita gayon nga matod pa ang Ginoo gayon mag-uban nato. Ingon pa sa 1 Corinthians chapter 9 verse 17. For if I do these things willingly, I have a reward. But if against my will, a dispensation of the gospel is commit unto me. Sa verse 18, what is my reward? Kung sa daw iyang ganti, kung against man ni sa ako ang kabubuton, kung ang imo pag-anhi dinhi against na sa imo siguro kay nganong man aron ingnon nga tabangan ka sa Ginoo pero against day nimo wala gyud kay madawat tubag sa Ginoo. So may reward mo na yang giingon. Mo na si Apostol Pablo nagwali willingly. Mo na ang iyahang reward. Mabatunan niya nga sa panahon nga siya nagwali, dispensation of the gospel is committed sa iyaha. Kung against sa iya, unsa daw reward? Against nga di siya, pinugos lang ni mga wali. O bitaw na mga magwawali, usay, mangita, o ikawali, karon Domingo, kay nga naman. Wala na may ikawali. Sa tinod lang, una naman ko itong una. Mangita ko mga bisita, arong mawali diri. Dili lang kay ako, kay masawa na sila, pagkaroon bahala mo, masawa mo, kay dagang gyud ko iwali. Mamahimo, hantod ta gabi, gusto mo? Dili ni undangon taas man kayo ni abi ni mo nang usay di ko mani dinhi tagsa na lang ko atong una gyud kada adlaw gyud ko dinhi kay mangita ko pulong sa Ginoo. Karon kung kada adlaw ko mani dinhi at taas kayo akong wali unsa nang oras ron. Kasunsi pa man. Di ba mo ganahan sa pulong sa Ginoo maminaw? Kisa may ganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Bulahan to. Kasi gingon dito sa Psalms chapter 1 verse 3. Katto daw kunong malipay sa diya makadungog sa wali sa Ginoo imong panidibi. Bulahan to sama to siya sa kahoy nga na tukod or na buhi na tanom daplin sa sapa. Ano, this is the man. Kanang malipay sila ba? Kung malipay mo, hinipulong nga inyong madunggan karon, bulahan mo kamo ang mga bulahan. Kanang bulahan dili na dautan, bulahan na gyud automatic na ato sa Ginoo mga bulahan. Ang mga kabos nga iya sa Ginoo, ingon pa sa Ginoo, bulahan kato mga kabos diya sa espiritu. Mao toy malangit, mao toy maluwas. Mao bitaw na hinungdan gikinahanglan gayud nato nga kita mahimo gayong malipay ta ba. Mo nang giingon kumuani ganita sa balay sa Ginoo sa panahon sa Domingo. Dapat doon na kay kalipay. Pangayo sa Ginoo Lord. Tinuod ba nga malipay mo makadungog mo sa pulong sa Ginoo? Kay kung dili ay mo nang giingon against your will na. Mo nang giingon nga din kita. Dili tayo sa Ginoo. Doon ay giingon sa Revelation. Mo bitaw nang giingon kinahanglan dili gyud ta ingon nga dili willing. Ano man. Ingon pa sa Revelation chapter 22 verse 10 to 14. And he said unto me, seal not thy saying of this prophecy of this book, for the time is at hand. Ayaw nig silyuhi, ayaw nig ingon, ayaw iwali. Iwali ni ba? Matod pa niya kung buot pasabot na to, ayaw nig silyuhi, seal not. Ayaw ni silyuhi kanang abi niyo kanang mga silyo kanang mga gitaguan na gimkuan na ayaw nagugba kay silyado na ayaw nagdawata kay wa na silyo basta sealed not the saying of this prophecy of this book, for the time is at hand. It is at hand. Matod pa niya nga ayaw ni nga dili ni iwali labi na nga ang time na nasa duol. Matod pa sa 11, he that is unjust, let him be unjust still, and he which is filthy, let him be filthy still, and he that is righteous, let him be righteous still, and he that is holy, let him be holy still. Mosad nagingon dito sa Daniel chapter 12, verse 10. Ingon pa niya dinig, kadtong mga
unjust katong dili matarong, pasagdi na lang na sila nga di matarong. Katong mga hugaw or filthy, pasagdi lang na sila mga hugaw. Munang di na kumuwali dito nga di naapay sila mahimong nga muduol kamo na lang ang giingon sa Ginoo. Kay nga naman, he that is righteous, let him be righteous still. And he that be holy, let him be holy still. Munang pagpabilin mo nga balaan. Pagpabilin mo nga balaan. Ayaw mo pagpabilin nga dautan. Muning dili gyud ipatago. Ngay nga naman sa verse 12, and behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Mano yung giyon sa verse 13, I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, and the first and the last. Blessed, sa verse 14, are they that do these commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter through the gate into the city. Sa verse 15, for without are dogs and sorcerer and whoremonger and murderer and idolaters and whosoever loveth them and make it a lie. Nga din, ikaw tugutan nga makasulod ka sa gate sa syudad, nga din walay mga iro dito, walay mga sorcerers dito, wala na tanan. Walay na mga daotan mo nang giingon isulti yun kanang moabot yun ang time sa diya nga ang Ginoo rapture na nato. Pero kanang una ta mo rapture mo na kung giingon nga ilisan usa ta. Moabot daw ang Ginoo quickly. My reward is with me. Naana ang iyang reward. Ang giandam sa Ginoo nga di kita moadto na ta sa 1,000 years. Pag guman sa 1,000 years, adto na ta sa heaven. Mo ni last giingon diri sa Revelation kanang white throne judgment nga ang Ginoo na mag-judge ba nga katong mga patay nga dili iya sa Ginoo naghigda pa manggut to sa minteryo. Kanang twinkling of an eye, ilisan ta unya pag-abot sa rapture tanan ta magdungan ta. Pero nauna na to ang nga nangamatay diha kang Kristo katong mga propeta, mga priest, nga tanan nga banhaon na to with the body of kanang incorruptible na kay ngano man mo reign na mata within 1,000 years. Pag guman sa 1,000 years mo reign unya katong wa na nga luwas, magkinabuhi po to diri sa kalibutan nga walay mga pagsulay, walay away. Kaya nga naman si Satanas, taguan niya dito sa bottomless pit within 1,000 years. Kunya ang mga tao, magkinabuhi diri sila, nga din, manarbaho, manginabuhi, tanan, wala na ikahadlok, wala na tanan. Pero tagaan sa Ginoo og kapungot, pito ka kapungot, nga din ilang kinabuhi diri, mag-antos gyud sila sa kasakit kay panimalos man na sa Ginoo, kapungot man na sa Ginoo, nga din halos nga mangita sila kamatayon, di na sila mamatay. Katong mga buhi dili na tong mamatay. Nga din magpatumpag nang sila, mangita sila kilir kay wa may mapatay nila, kay wa may musugo sa ila, kay ngano man si Satanas. Mo bitan ang bantayanan nato. Mo na nga importante nga diin makut up gyud ta, marapture ta. Dunay last verse akong isulti ninyo ha. Iyang gingon din sa Revelation chapter 12, last verse na lang ni. Eh aron maibaw gyud mo kung tinuod ba ng rapture. Chapter 12 verse 1 to 11. Taas po din. Mo ni ang gitawag og rapture caught up. Kay ang ilamang go pagtuo sa rapture katuran sa Thessalonians, mo ni ang gingon sa Revelation chapter 12 verse 1. And there appeared a great wonder in heaven, a woman clothed with the sun and moon under her feet, and upon her head a crown of 12 stars. Kining babae nakita nila ha, nga gisininaan daw ni og murag adlaw ug bulan niya ubos sa iyang tiil og ang iyang ulo gikrownan og 12 star katong 12 tribe of Israel. Sa verse 2, and she is being with child, cried traveling in birth and pain to be delivered. So sa ato pa kining babae daw nagdala og anak nga diin tali anak
nga diin matao na nya nabati niya ang kasakit kay nga naman mugawas naman God. Kaning babae nga wonder buntis din mo na kanang woman nga yang giingon diri nagwonder mo na si Mary nya ang iyang anak mo na si Christ. Kana si Christ with child kanang mga followers kanang mga Kristohanon nga matod pa niya nga nag-travel aron maluwas kanang murag naglisod ba og pagpanganak nga mugawas usad na kita ang mga Christian karon naglisod nga din hapit na sila mugawas o i-deliver ba luwason sa verse 3 and there appears another wonder in heaven and behold a great red aduna na po'y kahibugnan nga nagpakita sa langit nga usa ka dakong pula red dragon dahil red dragon ha having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his head. Ang dragon daw dunay 7 ka ulo unya adunay head and 10 horns adunay napulo ka 7 ka ulo og napulo ka sungay nga din adunay 7 ka crown upon his head. Ambot pasabot ini ang nakita niya nga kanang dragon naghari kuno sa 7 ka bansa o kanang 7 si tawag ining continent di ba sa kalibutan 7 man unya dunay horn napulo ka buok sa 7 ka buok aron man napulo ng horn dunay 3 ka buok dito nga tagduwa og hari kanang crown is meaning ana is hari. Unya mo nang naay duha ini kay nga naman gitawag magud antichrist o false prophet. Nga din mo na magprophecy sa antichrist nga kanang against ni Kristo nga muhari. Ang tawag ana red dragon wonder. Kining dragon is the spirit of evil